guys, hindi vlogs ni ato ada yung i-vlog atong inahano. Tanawa guys, namalan sa pajod. Tanawa lagod guys, ang usa ka papili sa inahan. O tanawang oras guys, gabi na jod. Yan namalan sa paghapon. Namalan sa paghapon guys. So, Dili lalim. dili jud dalim ang usa ka inahan. Ang papel sa usa ka inahan. Tanawa ako ang gibuhat sa akong inahan. Gikan pa ng laba. Mm. Musa ikaw, iskwilag tarong ha? Oh, nagspila. So, tabangan taligdan sa... Basin di ka mo iskwila pod, ug di na ka ihatod sa imong inahan. Mo iskwila ka, bisan di ka ihatod? Eskwela. Iskwila jud ha? Mm. Okay. Ang usa ka inahan. Kani god na plan siya naman niya guys dili jud lalim ang usa ka inahan. Kisi sabi, kisi sa suhol. Kiss. Na, kuna. Guys, katulad sa una guys, David kinisal abot sa agdang, abot sa ulo. Grabe na. Karon. Nang dili karon. Nagkaduha na lang. Wala na. Kiss. Wala na abot sa agtang, wala na abot sa ulo. Katulad sa una. Bidlan sa unaha ba? Sa una ba, kisan dyan na. Hantun sa nung kanto dito, hantun. Kana. Dito sa kamot, dito. Dito sa ilaw.